Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga muhika. 28 anyos, may kaipon, may duha ka anak. Taga Davao de Oro. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo karon sa akong kaipon. Aron inyo hisabtan, sugdon ko diyang nag-ipon pa mi. Ingon ini ang mga panghitabo. Day, kuyog taro mga ligog dagat. Dado na itong mga bata. Ha? Kinsa may atong kuyugan? Ako mga barkada. Nagsabot maming mga ligog dagat. Kamu lang uy. Mga barkada man nimo ng mga kuyog ni Mugod. Kuyog gani ta. Kay kuyog masad ang ilang mga asawa o ang mga anak. Ako rin asawa anay dito ron. Da, di magkukuganahan kung naan ang imong mga barkada. Kay mag-inom ang gidayon mo ba? Nya, ipadapag yun nimo ang mga bata. Kamu na liad to eh. Kay magjam-jam, magod mo dito god. Ayaw ko killjoy mo ka. Oh, Saan man ka, oy? sige na lang, oy. Mukuyog na lang mis mga bata. Naaram man day na. Pasokon mag... Maugid ni, dili na ko ganahan kung uban ko sa mga barkadang Raymond. Kay mag-inom, samtang magkanta-kanta. Ay, nangahubog na raba ay. Ipadapag yun ng mga bata nga dili maayo makita sa mga bata ang ilang gibuhat. Ay, saba kayo eh. Muika! Muika! Dali! Diyan na mo, dali! Di lang ko. Kaya nagbantay ko sa mga bata nga nangaligo. Ay, sulag yun ning lak... Niyanata sa ato, Raymond. Sud na. Pag hinay ha, kay nakainom na raba ka. Di ako musod. Ha? Manghuang pa kong lagaraw sa ilang mama. Unsa? Unsaon man na nimong lagaraw? Manghawan ko sa tugaran, aron. Katamnan og otanon. Unsa? Uy, pahuway na lang taon. Musay mo ipanghawan da nga nakainom ka. Masamad ka unya ng lagaraw. Ay, kainom ba, oy? Kaya palagi na ako. Sus, kaya. Ito sa tubahan nila! Simon! Ay! Nanasad. Sige! Muna ko ron! Uy, magsagol sa nang imong giinom ron. Lungnik ba itong giinom ninyo ganinas dagat? Ayaw lagi killjoy sa akong kalipay. Lagi mo, ika! Alin ako? Ay, up! Ay! Ito na lagi. Tsa, sarasay ka na gani, oh. Ay. Nakatuog na ang akong duha ka anak. Wa pagid masudil sa bahay si Raymond. Ay. May lamok nga ni paaksak ko anak. Akong hapakon. Na, nakamata na noon ang akong anak. Nak, tugog balik ha. Ni ana ay. Oy! Kano nagilak manang bata mo ka, ha? Imong ibunalan? Ha? Wa, Ah? wa. Gihapak na ako tungod kay nitugdon ang lamok mao nang nakamata siya. Imong gibunalan! Ay! Raymond! Itigpas magudi mo ng bongbong nato nga amakan. Ayaw mo takag wara-wara ni mong gidang lagaraw. Uy, maigoon niya sa mga bata. Uy! Oh, ganang gikuhanan ni mong termos. Ha? Reset! Ay! Ah! Kinuko! Reset! Isnak ni mo nga to termos. Ah! Mga taon ka na nga buhak na nga to mga gamit, Raymond! Mauto'y pinakadako na mong away sa akong kaipon, nga tungod sa iyang pagmaoy sa iyang kahubog. Hapit pa mi madisgrasya kay nagwarawara naman siya sa lagaraw namo tungod sa iyang kasuko nga nagtuo siya nga gibunalan nako ang among anak. Mauto nga naghilak. Di man gud siya mutuo nga naghilak ang bata kay nakamata kini sa akong paghapak nako sa lamok. Og pagkahuman niya og panghagi sa amo, nilakaw siya. Unya, hilom na mo mga anak. Nilakaw
lakaw na sa papa ninyo. Basig masuko na sa to, nagbalik niya nga naghilak mo. Hilom na mo, ha? Hilom na. Hilom na, yan mo paghilak. Dapat gani ko, mama. Okay. Dapat ka. Okay, dili na mo hilak si mama. Dili na. Ano kung papa, ma? Ayaw na lagi mo kadlok. Namas mama. Sige, hilom na mo. Gawas diha. Sinunaran, ma. Ma? Ikaw, no? Giantos ko lang baya ng sige ni mo papapil sa akong anak, ha? Nga laban-labanan ka gyud niya? O niya, hulhugan pa gyud nimong imong mga anak aron ikaw gyud labanan? Oh. Pero dili ni maoy akong kianhe. Giunsa nimo nga akong anak? Ha? Ma, siya may doon ay gibuhat na mo. Siya nang hagit din sa bay. Nang hagis siya, ma. Tanaro ko na nga mo mga butang, oh. Nahurot nagkabuak. Hapit pa nga, mapildi sa akong mga anak. Kung wa pa kumaning kamot ug likay-likay sa pagwarawaran niya sa daan niyang lagaraw na mo. Og pasanginlan pa nimong akong anak? Pag-aagyon nimog naong, no? Ma, Bisag nahibaw gyud ka, nga wa ko'y gusto nimo kay nagpabuhi ra ka sa akong anak. Apa nag-apas ka gyud sa akong anak kay pobre ka mas inyo. Sus! Pasig di ko makagwanta, mapatay ta kang buanga ka! Nakadungog ka? Kuhaan niya ta kasi mong ubol-ubol bayanak! Pastilan na inyong kahimtang ni Raymond mahika, uy. Piya ina, uy. unsa may angay na kong buhaton, day. Gusto ko mo pauli sa akong mga ginikanan. Pero unsaon may mga anak manggod me. Uy, day, ay yun irason ng mga bata nga dili ka makabiya. Naduha na lang ng inyong mga anak ay tungod anang rason na, nga tungod sa bata. Unsa may angay na kong buhaton. Nga kun mo pauli ko sa amo, wa man sad ko ikapliti na mo sa mga bata. Nagdako lang ang akong huna-huna nga mobiya. Og siya og nang hagis. Pwede ba nako siya adtong ireklamo sa barangay? Ikaduhang pangutana. Gibaharan ko sa inahan sa akong kaipon nga patyon ko og kuhaan sa ubol-ubol. Gisinggit-singgitan ko ug gipakauwawan ko niya sa daghang mga tao. Pwede ba nako siyang kasuhan sa iyang pagbahad nako? Unsam sang kasuha? Ikatulong pangutana. Kung biyaan ko ang akong kaipon, unsaon ko man sa pagpangayo niya og sustento para sa mga bata. Asa man kumuduol aron mapugos gyud siya og sustento. Ikaupat og katapusang pangutana. May bag-o kong uyab karon. Buotan siya o gihagad ko niya nga mag-ipon mi. Makasuhan ba mi sa amahan sa akong mga anak nga dili man mi kasado? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, muhika. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Mga medical nga mga problema na gihapon si Dr. Obra, but for today, punto legal man ta. Ako ang mohatag og tambag, ana, akong tingog inyong madungog. Hello guys. Kumusta man mo? Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw today? Kinsay wa pa kapadala sa ilahang mga suwat, mahimo pa ninyong ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, greetings and mga mayong adlaw og
Shout out sa tanan akong likers and followers sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantenko Bathan. Ang katong wala pa ni like, guys. Like na mo para magkita-kita punta, ma-updated mo asa sa Attorney Elaine, no? And maka-post mo usay matanaw na ko and mabasa na ko ang inyong mga greetings, ha? Hello to Jane Moulton, Danmark Leopoldo, Nova Lauron, Jose Lopez, Jeje Esentista, Anelida Heludo Flores, Almin Gaita, May Apas, to Devon Florencio, also to Fredericky Carcalias Cabarce, Jaja Herodias, Riza Redondo Bilbao, or Heltinsay Balaba, to Bedrex Katibod, Jimmy Soko, to Kathy Tangaan. Hello, greetings, no? Thank you also to Abelia Jik, Mylanie Marina Book Labiste, Maurilio Miracel, to Robelson, and to Makupa Panda. Hello. And to Nanette Saludo, greetings. Also to Luce Compassion Pontillar, to Boying Pangayaw Yojanan. Hello to Boying Yojaw Pajanan. Greetings. Usay balisurag ikuan sa inyuhang mga pangansa. Maglisod kog basa. But ato gining paningkamutan nga basa nako sama sa kang Dolor Impas Auman Inohas, Marcela Dapar Buaya, Roy Rafael. Matod pa niya, the best po ng boses ni Attorney Elaine Tantenko Bathan sa kiniyang akong suliran from RMN Davao. Thank you kaayo. Also to Ernesto Repala. Thank you. Greetings gyud sa tanan, no? God bless all of you. Amping gyud mo kanunay, guys, no? Kay ang panahon di gyapon na tumatag-an, na gyapon wa na nawa ng sakita, na ara gyud na nagpahipi, no? Kay virus man na. So amping kanunay, stay healthy. Letter sender karong adlaw itago na to sa pangalan nga si Mohika. Si Mohika taga Davao de Oro. 28 years old, nanin siya kaipon, duha ilahang anak, and punto legal kay nisuwat ni siya kabahin sa ilahang sitwasyon sa iyahang kaipon. Unya, medyo naunsa man ni silang ilahang nagkaaway man ni sila, no? Nato sila kaaway kay nagmaoy kay naghubog. Hapit manggod sila na disgrasya kay nagwara-wara ug kalit. So tungod sa iyahang tantong kasuko, kani-ganing mag-drive ta ba? Unya, mag-away ta. Ikaw nga pasahero ay naglabda ang imuhang driver, labaw na ug nagdrive niya mag-alborotong yan kiba kampotong kinang imong pares. Unya na luoma, hala hinag-abot ninyo sa balay, hala didto awaya, ayaw nang nagdrive, ako mo drive man sad gyud ko, no? Munang ako makarelate sad gyud ko anang mayawyawan ta ug ayaw ana kay delikado pud na siya, no? Kay bawo ko masin makalagot man pud to ang iyahang unsa na binuhatan, kay bawo kong ganahan na kang mubiya nya di gyud siya kaliho kay way kwarta, kay naa di siya laing uyab nga gihagad ang nga mag-ipon pod, no? Unya nagnibabaw man nga maglisod siya buwag, pero mula gini atong tabangan ning tamba, guys. Si Mohika, unang pangutana, hapit mi matigbasi sa akong mga anak sa akong kaipon, dihang nahubog siya og nang hagis. Pwede ba nako siya adtong ireklamo sa barangay? Unta to katong panahon na mahimo ta dayon to diretso. The moment gani nga naanay mga buhaton nga dautan nga namiligro ang imuhang kaugalingon, nga masakitan dili lang ang imong kinabuhi, nga masakitan ka or kung nadapatan ka, i-report dayon na ninyo, no? Mga babay, humanang Women's Month, pero in town dili ra na Women's Month ang anti-violence against women and children. Tibuok tuig in town ni natong giobserbar o gidili ang pag-abusar, pagpanapat, paghasi, pag-threaten sa mga babae inhan, dili in town gyud na pwede og sa mga bata, no? Ikiha gyud na i-blatter na man lang at least or ireklamo. Ayaw mo kahadlok kay ang balaod ang ato ang gobyerno, ang mga kapulisan mudapig man ninyo. Ikaduhang pangutana, gibaharan ko sa inahan sa akong kaipon nga patyon og kuhaan og ubol-ubol
Gisinggit-singgitan o gipakauwawan ko niya sa daghang tao. Pwede ba nako siyang kasuhan sa iyang pagbahad nako? Unsa man sang kasuha? Grave threats, grave coercion, pwede gid kayo ninyo siyang ikiha ana. Nganong mag-apil-apil man intaw ning mga ginikanan sa imong kaipon, uy, no? Ayaw kahadlok, file didto. Ikatulong pangutana, kung biyaan ko ang akong kaipon, unsaon ko man sa pagpangayo niya og sustento para sa mga bata, asa man kumuduol aron mapugos gid siya sustento. Okay, ipabarangay, no? Una, pwede gid nato ipabarangay sugod, no? Kay para mo pirma siya didto, ipatarong gyud no sa agreement nga mohatag siya og pila pod. Unsaon pod niya paghatag, no? Binuwan ba, kinsinas ba, pila pod. Unya, kung dili gani padata mga tabang sa DSWD o sa mga Children and Women's Help Desk. Ug dili pag gyud gani na madag ingon ana ay mo file tag kaso na ay mga public attorney's office nga pwedeng moduol ug motabang nimo para file kaso ng imong kaipon. Ayaw pag-agwanta inday sa kangilad sa batasan kay ikay matiguang og dali, makonsumisyon ka, alkansi kaayo ka, nga nanam dinay lain, may gani gaipon ra mo. Wa mo na minyo kay masayon igawas mo tikang rakas balay, nakalingkawas na ka. Ang kanang minyo usahay kay di makatarog pili madimalas, ni tikang nas balay, wa nas balay pero minyo gihapon. Okay? Ikaw na akay opportunity, ayaw kahadlo kat-on og barog kaysa sas magsigi kag miserable anang imong kinabuhi sa imuhang kapikas nga in town. Way hinungdan, way puangod, way lami. Nga maagwanta ta, oy. Ta mag-agwanta. Ano maagwanta man ta? Nailain din ha. Mangitatag true love, di ba? So ba? Kanang panggaon ta ba? Ayaw anak. Ikaupat og katapusang pangutana, may bag-o na kong nauyab. To ara, buutan siya o gihagad ko niyang mag-ipon. Na nasaning ipon. Makasuhan ba mi sa amahan sa akong mga anak? Nga di man mi kasado ka na dili mo na akong giingon nimo. Nakakita ka man di ay nganong hadlok pa man ka. Ayaw na. Adto na didto kung tarong manggani na pero in town susiha sa klaro kung palangga ba pod ang mga bata kay di man na iya responsable ba buy one take one ra ba kaday, no? Wa man ko nag-ingon bati na pero ang ako alang maniguro ta kay nasilo na biya kag kas-a ayaw i-take to lisod na ha pero ko ana susiha no nya asikasuha to ang support pud sa mga bata. Okay, mga suking tigpaminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.